Kanyang laki din! Marlon, maturog tan, rabiin. Maturog ka din. Jak painalpas to aramida ka surat. Surat? Sino ti suratam? Ni manang ko. Nan kita akman. Ay saan? Kitaak ko na. Saan nga road? Kitaak no adda kang mali na. Ay, di mo managawan. Kakaiso na amalmalpas kaon. Basaak laang. Na. Tainalanan. Ay puunay kamutan, Marlon. Dirlaang di mo pa'y ammo nga ispelingan. Ay wrong aya. Katuan, D-E-E-R mo't daytoy insurat mo. Anya ngay daytoy, ugsa. D-E-A-R kumaa. Ay wala niya. Ay aguray ta sukatak. Ay, nagado tirong spelling mo dito'y surat mo. Ay na. Git talaga kasta Kinudyak nga rod nalpas ti elementarya. Pasensya ama. Imbagken ka ta teacher ka iti English. English? Saan nga English? Ay na, no estudyante ka. Pulos, asaan ka nga ipasa? Umay kayo manganan Anya pala aramidin nyo dita. Nay, nakadasar gaya man ti pamigatan tayo bakit? Breakfast is served. Kunamot Bigbigatan nakmanan ako nak. Day takat ti madikan ka. Di mo kayat ti maisuro. May! JR! Come and eat na! Saan da kayat ti umay mangan? Ne, tapay. Kasano? Korek kala akorek iti grammar. Kayat mo pag-Inglesin ida. Ket marigatan da nga road. Isursuro kayo laang iti pagsayaatan nyo. Di yo kayat dayta. Ala, tasyak ti mga yab kadakwada. JR! May! May kayo mga anain! Ubing! Kunak namin kan kaamangan tayon. Si kalang arudan ti di na kayat ti umay dito'y kusina. Ala, agtugaw kayon tamangan tayon. Tane, maladaw kayon iti eskwelaan. JR, what's the English of kusina? Ni Mami Mat, tila madamdamag na. Kitchen, naglaka, di mo pa'y ammo. Spell kitchen. Ala, mangan tayon, aldawon. Isursuro kayo itinasayaat. Ngam kontraan matoy amayo, nga oray nagan na, di na ammo nga spellingan. Gloria, ang merienda tamot ta recess time. Ay, stress ita manang. Kaano kamot ngamin asaan nga stress aya? Nakarkaro ti stress ko ita manang. Mhm. Aywan gayam. Engineer nila kay mo anya. Wan, apay ana sa lunsod mo. Nalaing ka di iti spelling. Sa bali ti paglaingan nila kay ko, Gloria. Amo mo no anya. Ay, nilakay ko. Ultimo dir, di na pa'y ammo ti spelling na. Ay na mababainak manang. Imbag takinitak jay surat na kinimanang na sakbay nga impatulod na. Kasano arong spelling ako nam? Dir nga ugsa. Pati day tapaka-stressam. Nilakay ko, engineer nga agpaiso. Ang amsan mo't akorek ti grammar na no ag English. Okay lang mo't kanya. Uray dagiti anak ko manang. Nakapoy da iti spelling kan grammar. Ay na, Gloria. Awan serbi na nga English teacher tinanang dano kasta.
nakalakid din. May sa oras ako dito nga uray. Nag-meeting kami nga rod. Di ka pa imot nag-text. Ay na, di mo tumula maawatan no agteksakan ka. Kasano nga min maawatak? Ket English mo ti pa nag-text mo. Kita ang manday tanga ugalim. Sursurwan ka nga rod. Adula amin na surwan. Sus! Laklakayaan akon. Isukat ajak kayat ti agtekskan ka. No umawagak, di mo kayat asong batan. Una, takabutang ko ti pa nag-English mo. Nyalaki din. Intakit din. Paandaro mo tuylugan tamabisina kon. Ala, dumagastan di tatalipa pa. Gumatang taman iti ready-made apang rabyan tayaw. Kaya't kuman mo ti agsida iti fried chicken. Anya? Ulitan man. Fried chicken. Fried chicken kunamot Ah? Fried chicken! Basta agbalikas. Nagadukit nga mo na yan. Mabisina kon. Naimas di ginatang damami kan dadi asidaan. Amom ka din no anya. Amok fried chicken. Fried chicken kunam. Say-saya atom abaliksan. No di mo kaya't nga ungtan na ka ni mami. Iso nga ro da jak kaya ti mapan sumango. Tagungat manan kanyak ni mami. No jak amo nga spellingan jay damagan na kanyak. May! JR! Mangantayon! Ha? Mangantayo ka nun, JR. Maudi akon. Umay kan alangan asyak man lang ang ti maungtan. Mapanak pa yung makibasketball. Madamdama akto na mangan. Into no saan ang nakasango ni mami. Ditakan. JR! Agsubli ka ditoy! JR! Ay, siyak manin ti pagpupudutan ni mami. Apay ngay, ayan ni ading mo, May. Rimwarmat, makibasketball ka no. Oras ti panangan, mapan makiayayam. Ayan ngay ni Daddy. Jak mo no napanan na. Sige, mapan ko ayaban, Mami. Daddy, mangantayo ka nun. Daddy! Shh! Saan ka na tagari? Apay, Daddy. Madamdama akton amangan. Inton malpas ni mamim. Apay ngay. Pagapaan min tumanan ti grammar ken spellingan. Sus, maudi ako namangan. Lakay, kita to'y grade ni JR, ijay English na. Oh. Ha? Mano ti grade na? Kita ang amin. Na. Hay, nagngaton. Nalaing 80? Nangaton day ta, parakan ka? Ay, kiwana, kano 75 laang ti grado kiday. Ay, kwa, ay 74 laang akidi. Basol mo day to'y. Basol mo. Ne, hapay man na basol ko. Tunggal isurok ida, kontraam. Nagadua saom nga uray kalamakongat. Iso aday to'y ita ti epekto na. Nangato kidin aday ta agrade. Anum ay ati surok na. Saan mo ta maigatang? Kayat ko 90 grado na. Ne. Siyak nga English teacher. Kastoy lang ti grado ti anak ko iti English. Ay saan amabalin day to'y? Daddy, di mo ibagbagakin ni Mami Tiyan niya. Nga inted dan ti card mi iti school. Kita akman. Oh, dayta. Di mo ipakpakita kin ni Mami Ay sus. Nagbabanday ti grado mi ti English. Iso nga min ti pagkapuyak a subject, Daddy. 76 mat. Nagrigat mat nga min ti agsurat iti essay.
Ay, may stress manan ni mamay. Isungarod adi mo ipakpakita kan kwa na. Ang magure ka. Kita da ito grade mo iti dadum a subject. 95 bak di tamat, daddy. Da ito'y science mo. Agasam man. 90. Ha? Ay na, agpadpada kayo kiniading mo. Nababa ka di mo ti grado na iti English, daddy? When nga road, iso nga agong unget ni mamay. Ay na. Apay nga min ayaan nagkapoy kayo iti English. Kat no isursuro na kayo mo't ni mami yaw, anya lagi din aya. Oh, Gloria, saan kan samot na makaturturog? Apay anak ko namday tamanang. Saan kan aglowing akas idi? Nangisit pa yan ti aglawlaw dagita batam. Madlaw gaya mon a permit stress ko. Si kaki di mo ngamin. Anya launay aya ti paka-stressam. Ay, ado ti paka-stress ak manang. Ti kayat asawan tinagan mo a Gloria. Glowing. Amok ngam nariga mo ti aglowing no ado ti pakakumikuman. Agrelax ka lang kadi. Apay, adaya babae nila kay mo. Ay, awan manang. Kat, apay nga rod may stress ka. Anya lakit din aya, Gloria. Apay, awanen ti mayat asumango amangan. Ha? Ken apay anak kakalugong ka. Adda pa panam? Ay kwa, ay mapan ko lang bisitaan ni kumparek. Pumanaw ka kat mangantayon? Sa anak pa'y ngamin amabisin bakit? Na, asino pa'y itan nga iti kasangok amangan? Ah, ay damay kan JR ah. Ken awan damag. Ay agure ka taayabak. May! JR! Mga nun! Ne, apay ngawan ngagpay susumungbat. Awan samot ten ti mayat amakisango kanyak amangan. Ay... Uray si kan samot. Di na kun kayat akasango amangan. ay kwa, adda pa panak. Agpudno ka man kanyak Marlon. Anya ti pudnok manan Kayat nakakasango amangan wenno saan. Yes or no? Ay sos, English manan ako na akon kahit. Nagsimplian laang mat. Yes or no? Ay, yes, I know gayam. Ay, yes, I know. No, ay, yes. Oh, kita man dita. Di mo ammo asong batan? Mababainak ka talaga kadagiti teacher, dagiti anak ko. Tapay aya. Nagbababa ti grade da iti English. Dandani saan ang makapasan ni May. Dayta ka di, tinakaro apaka-stressam. Ay, wen nga rod manang. Amom no anya tinaskan nga rabidam. Kat, ibagam amanang. Relax ka lang. Tinapatag, agis iskwela da. Kat, kasanungay mo't nilakay ko. Ultimo kalakaan adir. Di na pa'y ammo nga ispelingan. Relax. Day talaang ti maibagakkan ka. Relax. Anya pala ang itar aramidam. Paandaramon ato'y lugan taagawid tan. Ay, nakatugaw kagayam ditan. Na, apay, anya ayat ipampanunutam. Ay, kwa. Jay si daon Maluman, katnay. Mabisina kong. Ay kat dumagastan adi tatalipa pa. Ay sa bagay mo't kidi Agsidata manan iti. Kurektaran nakmanan. Mabain akong ngagsaw.
Fried chicken? Sige, intan. Ay, ikunak man no. Fried chicken ba ka? Nagadun ti sindam. Ala kamit nga ala. Awanin na bati kanyak a fried chicken. Dua pa ilang ti sindak. Oh, 2 plus 1 kin ni daddy, oh. Plus 2 kin ni mami. Oh, manon amin. Ay, tumal na kayo man Mangan kayo lata ka din. Agdengdengag ni mami yu iti grammar yo. Kas kada spelling yo. Aywan gayam anya. Saan akong ngagtagtagari? Mga naklatan. Makaamu kayon. Kasapulak ti agrelax. Jak kayaten ti ma-stress. Ay, Yes! fried chicken tumanan ti sidaan tayon, Ay, Adun tulad ta fried chicken. Mami, ni daddy fried chicken kano jay fried chicken. Daddy, anya ti spelling ti fried chicken? Tumal na ka man si ka-JR. Mangan tayo kitin. Kakaiso na nga, agsasango tayo itamangan. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw dito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay. Anyalaki din. Ayan ti kursunado yung rep na nga. Da kayo ti makamong agpili. No anya ti kayat yun. Oray, anyat pili Okay ka nila angkin ka. Ibiyong anak ka. Ang lalaki din na yan ni Nanang. Pagpilyin kayo aya. No ti pagbayad ko. Leave it to me. Mano ti kwartam di taya. Manaw ti budget mo? Ano ti kwartak Nanang. Basta agpili kayo latan ha. Pilyin nyo ti kap-kap na kanyo. Tapno awan ti pagbabawayan nyo. Daytoy, kadakalan nga raw, anak ka. Sigurado kayo ni Tinayta Nanang. Wan? Mayat daytoy. Dakdakal nga ti rep ti karo batayaw. O sige, dahil tangarunan ti katangan tayo Nanang. Sigurado nga ano ti umapal nung makita da adakkel ti rep aginatang tayo. Yawa naman. Ada matrep dito, ibiyong anak ko. Tatang Pids, kukuha tayo dayta. Dayta, ti ginagana mi kininanang di sentro itay. Nangalaan nyo mating gatang nyo. Yawa, nanginan sa matikas to erep. Ang lalaki din na yan ni Tatangaya. Siyempre, kwartak, tinaygatang itinayta arep. Nagtaka man ako. Pangalaan mo ti kwartam. Sapay nginginaan arep ti ginatang nyo. Ay, day tangarot ti kayat ni Nanang Tatang da kayo, met. Nangalaan miting gatang nyo kunak. Ay, sweldo Tatang Pids. Nya ti trabaho maya. Kaano lang iti gimatang kayo iti flat screen na TV. Ita, ref matan. Huwag mong subukan, masasira ang buhay mo. Nagalaam. Ay, basta, datatangan matan. Maya ti trabaho kita, ha? Naparpartak ti panagproseso ti piyag tayo, ha? Kas makita yung matatang, ha? Dandani ang makumpleto ti appliances tayo. So, relax lang, relax. Ulitin ko sa'yo, huwag mong subukan. Masira ang buhay mo. Ha?
magsabi ka ng totoo. Anya ti trabaho ni Ibyong aya. Anya, imbaga na kan ka. Yawa, di namat nga ron ibaga, no anya? Iso ti saludsudam Iso matiag trabaho? Aguray ka. Apay akas tamo ti saludsudam si kagardaw. Mas dawak nga ron. Dumatan ti kwarta na. Dali makumpleto ti gamit dito balay. Kat manuabulan na lang. Sipod nagrugi ti trabaho na. Awan sapay ti talo abulan. Imbis amaragsakan ka? Ay, bagat, sabihin ko sa yung totoo, madalagan nga rod. Amang kunak no, damaltan ti illegal at trabaho, ti anak ta. Di laman mapanpanunot mo. Agyaman kakit di tanapaspas ti padagprogreso ti biyag tayaw. Oh, si kamot ka ti masabat ko dito yung dalan, Rowena, ha? Ha? Siya ka diti kasarsaritang ibyaw. Sino pa'y kumangay? Tatalang mo ti tao dito, si kamot. Ano nagure ka man? Sa dino ti nagkapamaya. Ha? Apay kas na tilangam. Kas kalapimpiman, ha? Nakitang dana kadatataon dong. Subot lagayan ba? Ay na, manuatawanan na makitang-tangdan kayo iti asawam. Ha? Sikat kayo dito lugar tayo. Tanagagat kayo kano. Ng mapingay. Kas nasaan mo nga agprogreso ti biyagyo. Iti asawam ha. Agab-abang kay latta nga aging gaita. Ay, kwa? Ay, narigat man ti kasta. Ha? Dayawan da ka dagiti tattao, iti kinagagat mo. Ngam di dam mo. Ha, asaan mo't gayam nga progreso ti biyag mo. No agprogreso, kat nabuntog mo. Kitaan na ka, ha? Talo abulan ko laang iti pangpanggadak, ha? Ngam manumatan appliances tinagatang ko. Ha, ha. Nagasat kayo no dakkal ti sweldo yo iti trabaho yo. Ay, wala. Sweldo klaan iti may sarabi. Titangdan mo iti makalawas, Rowena. Anya? Bangos lang ti mapanmugatangan ngam nakabaybayag ka si kaibyaw. Nasalaw ko kami ni Rowela di tadala ni tay nanang. Kat? Ay, apo ayan. Kas napimpiman tilangana. Ngam sikat day dyan iti lugar tayaw. Nagagat ka no nga men. Iso nga adumat at agbilip kan ko ha? Day tayo nga rud ka nanang. Ado ti bumili biti kinagagat na. Ngam ni. Kaslaawan mo ito nagbaliwan ti kasasaan da. Agrigrigat na latamat, ha? Awan pa'y bukod na abalay. Sipod pa ide. Aging gayta. Layjay, agab-abang dalata. Sa bagay Anya ko mati serbiti kinagagat da. No nabuntog mo ti panagprogreso da. Ay, dayta, nanang, ha? Nalalam ti kayat kwasawan. Ay, ambot sa emo. Ay, talaga kasta. Ano da duma, nabuntog ti progreso. Ano nadalos ti wagas mo? Di ka man makibibiyang iti saritaan may nga ginasi kagardaw. Wen. So manao ka man ako nakaw na. Kumusta ngay bakit? Inted ni Tata Undong titangdan niyaw. Kasla na unag man hindi pampanunuti ma. Hoy, bakit? Ha? Anya nga minanti ko namlakay? Inted ka din ni Tata Undong titangdan niyaw, kunak. Won, indad na itay. Pasensya kan lakay. Adala nga min na unag apang panunuto. Anya ti pampanunuti maya? Tiimbagaman ni Ibyong itay nasabat ko di tadalan. Anya man ang timbaga ni Ibyong King ka, bakit?
Katawaan nak nga rod lakay, nagagatak ka no, ngam saan mo't nga agprogreso ti biyag ta. Kastamang amin bakit no daddo ma. Nabuntog ti progresaw no nadalos ti wagas maw. Naimbag pa'y kanya, kunanan to pa'y lakay. Impasika naman na ti ado nga appliances na ginatang da. Kasta nga rod, anya nga tati aramidak tapno dagos nga agprogreso mo ti biyag ta aya. Mano atawonan ang makitang tangdan ta. Nyalaki din bakit. Di ka maupay iti bagbaga ti sabali a tao. Adda mo bas si tornong ta. Nayunan ta pa'y da jay. Tapno makagatang ta mo iti dagata. Addan to bakit. San nga ita? Amok adumteng tulat ta. Wagta ka man ako. Ano magayam tin pa-deliver mo a semento? Nalaki din na yan ni Tatang. San ka di ngayon karikata kayo kininana kapalawa at tibalay tayo? Nagtaka nga ako. Pangal-alam iti kwarta maya. Kasla, di ka mo't may bebusan. Iso nga doon nagtatabawak, Tatang. Tapno ada ka na yung nakwartak na kayo met. Wala. Anya nga ro ti trabaho. Anya kayo na yadiyo sa rutsudan no anya, Tatang. Basta trabaho. Anya? Ewan gayam. Ada tiyag trabaho itong madamdama, ha? Da kayo matan kininanang ti makaam mo ang mga sikaso kadakwada. Tapno, makay nanakmat. Agtrabawak manin itong rabi No isote ko please allow me to remind you. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ha? Anya? Adda ka di kwarta, ibiyong anak ka. Manuti kasapulan nyo kaya nanang, ha? Ay, katsikante makamaw. Igatang ko iti merienda na iti trabahador. Mangala kayo latan iti valit ko nana, kano ti kwartak. Mano, ti alaan? No manuti kasapulan nyo, iso ti alaan nyo. Okay nga raw. Ituloy mo man ang timaturog. Dakamen, kinitatang mo ti makaam mo, ang mga sikaso ka nagiti trabahador. Ibiyaw! Ay, matong palmatlangan ti arapaap ko lakay. No malpas ti balay tayaw, sigurado nga adun tumanon ti umaapal akaro ba? Pasting yawa. Laita pa lang mo ti ada di tanunod mo. Basta unay ti ragsak mo. Katsak, madanagan na klauna yan. Awa talaga, Anya laki din gardaw. Anya launa ti pagdandanagam aya. Madanagan na. Di yung matngarod ibaga. No, sa dino, ti pagapgapuan ti kwarta, gasgastusan tayo. Na, sweldo ni Oibyong Sweldo na iti. Anya ti trabaho na aya. Payarabi imot alumual. Night shift nga raw ti trabaho na. Adaya mo ti night shift apangagsapa. Ay, anya laki din. Di ka na makaw awat mat gardaw. I want to remind you, siguraduhan nyo lang nga nadalos dayta at trabaho. Walang sabit dapat. Nagadulakit nga ibagbagam. Di ka pa agyaman tamaya tibiyag tayo ita. Ay, naimbag abigat mo, ibiyong anak ka. Naragsak kay tanana, mayati isam mo. Ay, uwan ata, umadani mo tan amalpas ti balay tayo anak ka. Sino jak si sirip? No saan nakagbindot? Ni Rowela day kinana ka? Ay, uwan, isungag pa isaw.
Nga tati sirsiri, pandaya babae. Ang mga nakita nati balay tayo, kat iso ti sirsiripan da. Ay, piman mat. Aging gangamin ita, kat awan pa'y balay da. Ay, wani ka ron nanang, kat numano atawanan, ang makipurpod diya nangagasyawa. Awan ti sirbiti kinagagat na no kastamot laang, awan pakakitaan na. Ay, naku nampay nanang, puno day ta. Ayun, abakam ida anak ko. Awan pa'y makatawan na nagtrabaho ka ngamnay. Ado matantigin at gatang mo agamit tayo. Napalawan pa'y tibalay tayo. Nga mabit man lang takasaritak man daya babae. Di matan pumanaw. Hoy, Ruila! Ah? Auntie Luisa? At niya ti sirip-siripam di ka. Ay, kuanti. Ti balayo. Dandali mo ton malpasan. Kan limawa pa yun, auntie. Aywan, tanagagat nagtrabaho ni Ebi ang anak ko. Ada pa kakitaan na. Ay naimbag kayo pa'y, auntie. Ay talaga. Awan pa'y makatawan, manipod nagtrabaho ni Ebi ang. Dakal mo tanti nagbaliwan ti biyag may. Saan akas ka na kayaw? Manaw at awanan ang makitang-tangdan kayaw. Ngam awan mo't pakakitaan iti kinagagat yaw. Ha? Padnamat? Trabaho kayo at trabaho. Ngam di mo ta nagprogreso ti biyag yaw. Ay, anya lakit din. Umapalakla una iti kalugaran tayo lakay. Sino akalugaran tayo, bakit? Dan ti Luisa Dandani malpasan niya balay da. Napatarimaan kan napalawad da pimanan. Nagpartak ti panagasenso ti biyag da si ka. Anya nga tayo ti trabaho ni Ibyo nga anak na. Ay, wala niya. Anya nga ti trabaho ni Ibyong. Sigurado adakal ti sweldo na ta nagpa-renovate damit adagos. Salud-sudak to man gayam. Ibaga ka isarek nak tumat. Lakit ni may ti sweldo ijay. Tapno na parpartakman mo ti panagprogreso ti biyag ta. Ay, wan man bakit? Ang mga nuisunto mo ti pag-progress ti biyag ta. Bakit? Ni Ibyong ngay, jak mat makita. Ay, rimuaran itay lakay. Amumat. Rabi iti trabaho na. Night shift amakun ko na. Apay nga ta sa bali, ti marikrik na wakat. Ninervous man ako. Kasano sa bale? Di ka pa'y maragsakan ta trabaho manan ti anak ta ita. Sigurado nga ano kwarta manan nga iawid na dayjay. Talagang nga road na sa bali ti marikrik nak. Tsakmat nga road maipalawag noan niya. Ay, mangrabyan takit din. Bisin mo lang dahi ta. Nyalakit din. Ay, anyat oras di tanggar daw. According to my watch, alas 6 na. Yeah. Nay, apay ngay. Alas 6 ti agsapag ang awampay mo tinagawid nga anak ta. Tawagam salud-sudam no sa dino, ti ayan na. Ilim-limit yumat ngamin nga agina. No, anya ti trabaho na. Awa talaga, oh. Nay, ada ti umawawag. New number mat. Katsong batam, mga napatag ti ibagana. Hello? Ay, wan, siyak ti ina ni Ibiyang. Anyat na pasamak iti anak ko. Aniya? Ada ni Ibiyang nita police station, sir. Ay, saan? Saan na mabalin na maibalot ti anak ko? Anya ti kunam, Luisa. At IJ Police Station ti anak ta. Maibalod ni Ibyong. Anya? Anyat na pasamak, Ibiyang anak ko. Naduksalan dagiti pulis, ti palihimod minanang. Aniya? Nag-report ka na kwada, ti may sa kanuami. Aniya?
Ay, hawanan na lang. Ay, ang mga nutong palbiyaga na may balon na. Ay, Kasano ngayon ti balay tayo? Sabay saan pa'y analpas? ay, na kayo kinitatagan natin makambo makituloy na lang. Anya? Ano ka ba naman, Luisa? Amom gaya makasya ti trabaho ti anak ta. Hanggang pinaybay ang pailaang. Hindi medyo pa'y ngagi na. Ti may papan ti trabaho na. Ay, anya nga ita. Yawa talaga, oo. Jack mo nga rod amo tinapasama haklakay. Sa may isa, nagtulagan mi iti anak ta. Ano makaurong kat agikatan iti kasya trabaho. Ay, una yan, Luisa. Hindi kagpampanunot. Pinalubusam kay din ngagtrabaho ti anak ta iti kasyay. Kat amo madelikado. Sapay, estudyante ti daduma nga ilaklakwan da. Ti ko na ada, kat agan-an na damot ka nung amin lakay. Ewan ngam kita man. Oh, kita am tinabasamak. May balodan. Kaasimat lang dagiti estudyante. Pinagtrabaho day ti kasta klase ti trabaho. Ay, ang mga kindi. No, damatan naakaran iti sakit dita. Ay, awa talaga, oo. Gardo, anya ti aramidan ta. Saan ama balin ama ibalod ni Ibiyaw? You know, nadagsan ti kaso ti anak ta. Mumlay ta bakit? Kinasaritam ka din ni Ibiyong, bakit? Sinaludsod mo, nanya ti trabaho na. Saan lakay? Jakmat ngamin naranranaanon. Naimbaglangan, ta nailisi ka, bakit? Anyat kahit mo asawon. Illegal ti trabaho da Ibiyong, bakit? Tidamag kaw, kit nadagsin ti kaso na, iso na ibalod. Anya? Anya trabaho na anya? Agilaklako da kano iti pangbitan aragsak, bakit? Anya? Pangbiitan aragsak ko nang? Amom daytan bakit? Estudyante kano pa iti kakadwada ijay. Naimbaglangan na, tadda ti nagipulong. Ipanpanakkel na, napaspas ti progreso ti biyagda. Ngam ni, nagrugi mo agam ti pamayan na. Daytoy mo Auntie Luisa, kinunsinti na mo iti anak na. Inlimod da, kanya Uncle Gardaw. Nay, agpatakdar kayon sa amat ti balayo dito'y asidag meruela. Wan anti, kukwamin da ito'y adaga. Ti kayat mo ka di asawan, kat ginatang yawn. Wan ginatang mitap noon da pangisaadan may tibasit akalapaw minana. Ay, naimbag kayo pay. Ha? Siguro, no nadalos mo ti pamayan ni Ibiyong idhey, saan ko mahmat ana ibalod ita? Nagpaspas nga agpaiso ti progreso ti biyag mi idi ngam illegal mo ti trabaho na. Tay ko na dangarod anti, ayos laang no inino ti progreso. Tinapatag kat nadalos awagas. Slowly but surely ako nada, anti. Ming amanan ti balay tayo. Asaan pa yan nalapas bagat? Ay, awanan. Saanan ama ituloy na ita? Makatawan ti anak tayo di pagbaludan lakay. Ay, wala. Tamay sa kamata konsentidor. Sapay, nalastog kayo kiniibyong. Hindi adote, may awid na kwarta. Inpanpanagkalyo tinapaspas apan nagprogreso ti biyag tayo. Tagayam, yawa, dati inlimidyo akalokwan. Ay, no saan ko kumasinuportaran ti kas di plano ti anak ta. Saan siguro mapasamak ti kas to lakay. Ay, wala. No saan ka kumaan nagbalin a bulsak gapoy ti kwarta. No insurom kuma nasaya at ti anak ta. No kinorektar mo iti kamali nga aramid na. Di mayat kuma. Nga manyangay. Kaya't yo tinapaspas sa panagprogreso. Uri amoyo adakas. Inaramid yun ta.
Kitaam tibungan na. Isukid din tinakaisagmakan ti anak mo. Once again, I want to remind you, huwag niyong subukan, masisira ang buhay mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, Tomas, apay, di mo makita nga gwalwalisak. Agwalis ka laeng Ingatom mo't adagita sakam, tanagrugit day tabadbad da kam. Awan tupay ngamin mo't ti makasango nga agwalis mo dito'y balay, sakla aminan. Jak nga rod maingataw dagiti sakak. Ti ko namkit day, sadot ka mangingataw. Anday! Siya kon ti mangingataw kadagita sakam. Nasakit ko na, anday, nasakit. Apay, si kalaeng aya ti addaan na yun na Tomas. Tapno amaw, permi anagsakit to'y abaga kun sikat kaw. Nagagnak anagreklamaw, Sika ka dagiti tumang mula ang tinasakay, ngumreklamo ka reklamaw. Di ka pa'y tumakdaran, nakatugaw kalapad. Siyak taglinis, siyak pa'y tagluto, kaslaawan kabalay ko, siyak laminan. Anya ti si daan nanang? Dahi talamangan, ti pagalispan niyo, di kay pa'y makaluto, siyak laminan. Nagsakit nga rod ti tenged kaw. Naktangan sa idirabi Dayta, agigiddan tayon nga agsakit ti bagbagi na dito'y balay. Ha? Ta sino ta da sakit na aya? Ni tatang mo, nasakit ka mo dagiti tumeng na, iso ang nakatugaw latan. Ay, saan la tenged ko tinasakit nanang? Pati da ito'y barokong ko. Ay una yan, nagaduma daytan ang nasakit kang ka. Mabisinak pa yan. Wala, umay naktulungan nga agluto, tapno mangan tayaw, nyalaki dayn. Apay, ayan ni Emma. Ta iso ko mati paglutwan niyaw. Nay, anda ka maglagayam dito'y suli nga agsil-cellphone. Apay manan aya, tila makitkitam. Ing katulungan ni nanang agluto. Sakton tagin naw. Awan ti kadwa ni nanang agluto. Kat si kangay, Nasakit nga rod ti tenged ken barokong ka. nasakit mo ti ulo. Agtutulad ka mait. Pudno mait, idi pa'y kalman ngagsaksakit ti ulo. Oh, kasi cellphone mo day ta. Agasam man ngamin ta puro ka cellphone. Ala, inkan tulungan ni nanang agluto. Naglaing nga agibaw. Anya ti sidaan. Agtugaw ka kidain, damagang pa'y laang no anya ti sidaun. Ne, balatong summer day ta. Balataw nga da sardinas na. Ne, apay akas tatiin luto yu asidaan. Kano maiparit kanyak day ta. Kahit isumutid. Uray siyak. Maiparit kanyak day ta. May parit kan ka? Tapay ko ma. Awan mo trayo mam. Agsaksakit lang arod ti tenged ken barokong kong. Pag sidaan dakpay laang matiti balatong ken sardinas. Ay na, no diyo kayat timangan san laang. Anya laki din. Basta siya, mabisinak iso ang mga anak. Ala, da kami langan kinema timangan. Makaammo kayo ang mabisinan. Emma, sa dino ti papanam? Ijay Aginaw ka. apay ko ma, katda kami kininanang tinagluto. Si kamot ti aginawon Sa anak nga rod ama kainaw ta nasakit itenged ken barukong ko. Anya kumangay ti connection day ta nasakit at tenged ken barukong mo di ta panaginaw mo. Di naksongsongbatan man, Emma. Inina-unaak nga midisi ka. Aginaw kan.
Tagkusilap kitin. Aginawkan ko na. Ay na. Nagmayat laki din ay ati istorya na daytoy a pelikula nanang. Ay naku naktumot kang ka. Ang katuluyan jay bida lalaki, kung jay bida babae. Anay! Nanang, ni Tatang, Apay ni tatang mo. di mo nangagaya. Tiyan niya. Anay! Anay! Ay sos, ano nga tan? Ay. Inkakitaan na. Ay, uwin. Lakay! Umayang! Apay ayang agpukpukaw kamot alaklakayan. Nasakit nga rod to'y tumangkaw. Nan kita agman. Inayadam mo ta. Saan mo talimtag? Apay, masapul alumtag tapno agsakit. Ayan jay agas mo. Agas lang nga agas. Nasken nga agtumar ka iti agas. Naumakon nga agtumtumar iti agas. Ay kat ano sam angarod ti sakit na. Saan ka nga agpukapukaw? Tama nga numangagda ka dagiti ka aruba. Kat panunutin da adangdang randa ka. Apo, nagpintas to'y buy-buyaak dito'y telebisyon na. Hello! I miss you too. Kumusta ka ngay, babe? Na. Anyamatan. Nag-visit tayo yung babaeng. Ta dito'y paimot salas ti pakitungtungan na iti cellphone na. Huwag ko naklaro dun. Aguray ka man. I love you, babes! No. Wan, love ka ko na lang dun. I miss you. Apay, di mo nangag. Kaya't mo nga ulitak nga ibaga, ah? Hoy, Emma! Wait lang, amanong. Apay, aya. Iya da yung manday tapan nakisaritam bita cellphone mo. Kit-kita ang magbuybuyaak. Ay, wait lang, babes, ah. Kasaritak labiit ni manong ko. Ijay kasilid mo ang makisarita. Saan adito'y salas? Killjoy, awan nga min love na ka. No. Pwe, bitter. Nay, nakasukat kamot Emma. Sa dino ti papanam. At the date ko na nang. Kitaam ka din ni manong mo. Nakatugaw ijerwar. Kasla nagunag ti pampanunutin na. Kasano, awan love life na. Kalpasan anak ki asawa iti sabali je girlfriend na. Dinan kayat ti makiayan-ayat. Ay, masikuranak nga road. At damat latan dito'y balay. Sayang jay intorpos na aki na maestro. Bayan nyo na nang tapaapala. La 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 la. Ne. Ta dito'y paimot sangwanak ti pagmikmik. Apa mo, sika Emma? Apay, dakas. Ne, kasla igagagaram mo. At dagayam date ko ita. Di kinasaritak idirabi dito'y cellphone ko. Ni Brian day jay. Kut agkita kami tangal daw. Ne, kunak man no kunam anasakit ti ulom. Awanin naikat adagos idi inawagan nak ni Brian. Kaya't asawan date na. Asaan ati pain reliever ko ti agas na. No dikat LOVE as in love. Na. Napanakidate ni Emma kunam bakay. Isumat ti kunan na. Naimbag pa'y tada ka date na. Ayam ni Mario ngay. Wen nga rod lakay. Napukaw mutin anaming pinsan ti gaganay gayan ti biyag na. Nanipod na ki asawa iti sabali jay girlfriend na. Hey,
Mabuteng samot nga agayatan. Iso anagado ti sakit nga agagalon na. Nga, tanya ka no ngay mati sakit na. Ay na, nasakit ka no ti tenged na. Nasakit ti barukong na. No kasta, amin tayo dito balay kat adda saksakitin na. Kasmet kanyak kumarkaron samutan ti sakit to'y abaga. Na, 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 na. Oy, Emma, Na, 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 Emo! na. pakilaban man dito yung madamdama. Wen, Manong. Ni. Naragsak dito kapsat ko Lupasak laang ti panagkaraid ko. Aglabaak adagos, Manong. Ay kat aglinis ka pa'y kuma, dito unag ti balay. Aywan. Kayat mo, tairaman ko alinisan jay silid mo. Karkar na. Iwan Linisang mga raw. Kayat mo, tasukatak ti kurtina, Manong. Aramidam day ta? Una, agsukatak ngamin iti kurtina dito'y balay. O di iraman kumutan jay silid mo. Ay ikat kay kayat kumanan O sige, Manong, aramidak day ta itangaal daw. Ay sus, nagkagata talaga. Emma? O, apay, Manong. Ay, makapangpanganak man iti spaghetti. Mabalin ka di nga agluto ka madamdama iti spaghetti. Aywan kayat mo ka di jay medyo nasamit kan creamy. Karkar na talaga. Anya nga tayo tinaknakan na dito babae. Ay na, nasaya at magtaanda ni ading mo nga agluto tanay. Kasta unay matan ti sakit to'y abagak. Nay, Ay, kat no idi pa ilang agalom day ta nasakit mo nanang. Agpadoktor ka na. doktor manang, agas manang, ang mga nunaktangan lang day to'y. Ay, iso nga agsaksakit day ta abaga, gaputa sulsulwam dagiti problema dito'y balay. Kahit asino kumangay ti mang tulong kanyak. Sika, kat agpadatamat nga adda saksakitan na. Ni tatang mo, dandanin to pa'y saan mo na makatakdar, gapo jay nasakit at tumang na. Ay, Ay na, Mario anak ko, kano marigrigatan kan sapay ngamin ang makamove on, idi nakiasawa iti sabali jay girlfriend mo. ay ipalagip mo manan. Nagsakit alagi punday ta apasamak nanang. Kita manday ta, napugtuak ka. Iso nga agsak-sakit ti barukong mau, gaputa ka sa pulam ti agayat ken ka. Ay na, agbiro ka nga minun iti girlfriend na saan matadakas ka? Ay, mawan nga rod nanang. Makapadipres mo ti kasasaad ko. Awan lang rod love life ko. Ako na ni Emma. Awan pa'y trabaho. Ay kat agsubli ka manen amang isuro. Agbiro ka iti armem, tapno maikat dagiti saksakitam. Kitaam ni ading mga Emma. Oray anya ti ipatrabahom, ragragsaken na nga aramidam. Ay natumas, anya lang aruden nga iti pasidamiken ka, no di mo kayat ti balatong kaskada okra asidaan, ket isumot ti adda. Adda nga rod sakit ka. Napride ka nga minunay ket, natangken ti ulom, di mo kayat ti agbalbalaw. Anya ang mapride sa sawumait. Ketun mo, dayta panagsigsigarilyawm, namin anon nga imbagakken ka nga isardeng mo, ngem di mo kayat nga ikatan. Ay, sulang nga rod mo tinabatbati abisyo kaon, ikatempay. Dayta nga rod ti rason, iso nga agsakit dayta tumeng mo, saan ka nga agrikla-reklamaw? Ay, tumalda ka man. Ay na, nubagbagaan da ka, di mo kayat adenggan, tati panunot mo, sika ti ama iti pagtangan. Dayta pride mo ti agadaw, isaw ti pagsaksakitan day tatumeng mau.
Agay glasses kan? Isumit ti ko na ti Doktor Manong. Dahito ka numataktiga po nang agsaksakit ti ulo. Oh, bagay ko kadimo laang no adda ay glasses ko. Ay, bagay mo matkiti Emma, Hmm, kaduan nakman gayam. sa dino ti papananta? Mapanak agaplay iti trabahok. Mangisuro ka manen, Manong. Nasaya at mo, tapno saan ka laang anakakulong dito'y balay. Maimbagan kan itinagado asakit mo. Emma, ikatangan nakman iti kende. Kendi? Ag kendi ka, tatang? Uwe, nagkakatayak nga raw. Awan mo tin sigarilyo ang nakabulsa kada kayo. Ikate ko day taabisyaw. Barang maimbagan ti panagsakit ka. Nang runa to'y tumang ka. Ay kat nasaya at ano kas na tatang? Idi pa yung ibagbagami nga isardeng yun ti ang sigarilyo. Sige, mabiit lang. Mapan kayo igatangan iti kendi. Nay, si kamot tiyaglut-luto, Emma. Ni Manong mo nga'y. Agaramid ka no iti test dagiti estudyante na nanang. Iso asyak ti pinagluto na. Adda si daan? Adda, gimatang ni Manong. Adda pa'y ginatang na abagas. Ay na. Nasaya at manukas ta. Tapno saan nga isupay a panunutag. Saanan nga agsakit to'y abagak nga agpampanunot. Una nanang, taaddan katulungan nyo kadagiti gastos. Kan, adda kamot nga agluto. Anya lakit din aya. Ay, makainanaak mo't laengan. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw dito'y drama tayaw, Anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay.